ang presyo na ron sa gasolina. So kami akutahan din mga manakayaw na pareha ng manarbakuay lang kung kay siyempre mataas naman po ang panasahe doon. So kami karon nagtuon-tuon na nagbaktasan so layo-layo kasi kami gikagimig parang Victoria baktas na mo dito na kay para ito lang dito masahe ba. Mutaas pa ni sir balaka pud kami mutaas ni presyo sa ituan kay crazy na ang kuan niya kay siyempre do pud mga driver pud ba kay pila na karon 50 na mo 50 tong na yung semana yang musaka no 50 dako dito okay ra si mo nga musaka ang presyo sa presyo splitihan so para sa kuha lang dili gud ta siya okay kay siyempre okay ra tag mutaas pud ang sahuran sa mga trabahante niya pondo ra man so para sa mga trabaho ay bro medyo tapis dito ang kuan mo di gid mo yun na namasaka dito pero kung may pagbuot sa kuan patay na yun anak Radyo Malayo basig doon na kay pangutana ning atong gi-interview karon. Okay, may hapon day kang sir no unsa kay mamahimong panawagan karon ni sir sa padayong pagsaka sa presyos petrolyo. Unsa kay mamahimong panawagan niya dili lang sa gobyerno apan kanipong sa mga oil companies nato diri sa ato ang nasod. Panawagan lang ako no sa kining mga tagong kumpanya sama sa mga pagiha sa mga gasolinahan na pwede para sa mga na mga ugita mga kining yan na nagbaho lang pwede kung unsay presyo tong sauna o lang unta kung pwede para dili po maapektahan ng dalagan na maapektahan doon yes na naggibuhat na pagkasod sa petrolyo karon. How about sa ato ang kasamtangang administrasyon sir basi naa kay panawagan sa ila kung sa ila mahatag nga solusyon ana. Wala ni mo sir na dunay mahimo ang atong gobyerno karon nga maugsa ning pinibitang presyo petrolyo. Dili po kaayo na dapat sila mabuhat. Unta na sila mabuhat no para dili pud na tama daktan pud gaya sa kuan. Kung katubangin ng buhay na matisahan magod tayo unta na sila mabuhat kung na sila mabuhat mas maayo pero unta po na mapangitaan lang pamahagi na dili na taas yun pag kayo ang kaya medyo taas na siya naging panagod o na kakabalo basig mo abot pa ng 100 pero sir pero sir malaumon gyapon ka sir nga mobalik ni sa normal nga presyo. Malaumon gyapon ka sir nga mobalik gyud ni sa normal nga presyo. Biglaom gyapon ni mobalik gyapon na siya sa presyo dati kay medyo sa 50 ning kalito gabot og 90 kiting sa kuha dayon natubo ba. So nag-asa mi na mobalik sa baba ang presyo sa petrolyo karon. Okay, thank you so much kan sir.